What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Cheryl, ginaingon, nganong doon na may tao nga muguba sa magtiayon nga malipayon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ikaw si Jomar ang i-apply kahapon? Yes, sir. Sige, dawat na ka sa massage parlor. Salamat kayo, sir. Makasugod ka na ugma, Jomar. Ugma na dayon. Lagi na, Cheryl. Hala, swerte kini akong gimabtos, Chomar. Mao gyud. Ansa oras sa imong duty? Matagabi imon. Hala, Nga naman, Cheryl. ako rin ang usa din ni sabay kada gabi eh. Mauli magud ko, pero mga alas 12 na sa gabi. Oh, magpauban lang ko sa akong manghuit kung mo duty ka, Jomar. Okay, sige. Madam, ne, sabta madam. Pangitaragog massage parlor kanang nindot ug maayong mga masahista. Kaya gusto kong magpa-whole body massage and point. Mo ba? Nako'y kailangan sa ista, madam. Naunsa Pero ambot ka kung di duty ba karon to siya? Mura magnagsige kakot nga po. Maglain masahista ang ko. kabuhi mo. Maayo ko massage, madam. Di ay. Massage ko manggali akong gugulingon. Kapoy na bisiuha. Daan sa nga na to imong kaila. O, kwan, Laryo. Hilaryo. Nya, lari ang angga, pero kasi karam sang piti ya. Laryo man, Laryo. Kun mao. Dad ako sa massage parlor nga naa ka na si Lario. Maayo lagi ang takong naaro to siya, madam, kay... Maayo kito siya mabasahi, ay, pastilan. So, ayan na to kadto yung point. Sige na. Ah, yes, madam! Bago ka rin, Ibay? Ubay. Ako din si Jomar. Ako sa si Larry. But you can call me Lario. Dugay na ka din, Bailaryo. Magduha na ka to eh. Wow! Daghan na ka customers. Daghan pero mausa lagi. Magduhan og panganino. Og pamasahe. Og di na ko makaya eh. Grabe. Bay. Kung doon na kayo mga suki ba, o dili mo makaya, ako ihatag nila, bi. Sige, bay. Okay. Why blima? Madam ko ni, mauna ang message parlor. Katawanan, poy. Kakatawanan. Ikaw sa niya, na mga tara ko information table. Kung ni duty, ito ako amigos Laryo. Jomar, dali. Sir? Busy pa Lario itong message parlor. Ikurhando ni Madam Connie. Sige, sir. Thank you.
Kita na yan, Madam Connie. Uso ang masahista nga si Jomar. Mas tiguang pa din ako ang ilang manager din. May kay nakatrabaho pa ka, sir. Out sa mo, di si Lario nga giingong empoy. Dawat taong ko senior isin naman ko. Nga may gihandol, Madam God. Pero maka-recommend ko sa mo handle nila tonight kay may bag-o ni siya nga mo, dinhi. Huwag maing siya mong basahi. Ay, okay na lang. Message po. Mao ba? Okay na lang kay ganahan gid ko karon nga magpa-massage. Okay, Madam Connie. Ako na pa niyo, Jomar. Hello, madam. Sorry kay ha, kay dadugay ko. Kay nag-ready pa ko sa mga towel nag-steam. Okay na ka? Ready na ka, madam, kay ma-start na ko masahin mo? Just call me, Connie. Sige na, pag-start na. Gusto madam hard or soft? Connie, sige. Sige, ay napagsigig, ma'am. Connie na lang git kay maramag mas matiguang kung paminawon anang ma'am. Sige, ka na. Ka na. Matod na empoy nga akong driver nga maayo ko nang mumasahe si Lario. Pero feeling na ako mas nindot ka kay gaan kagkamot. Maramag magbalik-balik ko gani din. Day! Dako kay kong nadang kwarta, day. Mao ba? Nagako agad ni mong tip. 3K? Unang gabi pa lang ganin ako, day, Cheryl. Doon na nakuyon ako sa pagmasahe. Babae, lalaki. Babay. Oops, ay pagselos. Kay girls na. So? Girls. Gurang ba, gurang. Bisag gurang. Babae, magyapon na, Jomar. Nagselos ba yung buntit? Kasi baya kung makauyab kag tiguang, ha? Para buyag. Siyempre, buyag. Si Connie, murang rag-edad ni mama na ko, isa mo kay. Yan, nagkunira lagi ka niya. Alangan, kay di man siya magpatawag kong madam. Dili pud, ma'am. Connie ra. Kaya dili siya musamot katiguang. Si Madam Connie di ang nahandulan ni mo gabi, Bay Jomar. Muna gingon sa kong amigo nga si Impoy. Nga iyang amo nga gidaan niya sa massage parlor nga akong itrabuan. Kinsa man na si Impoy Bailario? Driver si anang Madam Connie, Bay Jomar. Sir, telepon. Good evening, sir. O siya, Kailan ko di mo, sir, no? Kailan ka, sir. Kailan ko di mo. Ngutana mo, sir. Impoy. O siya ito, Poy? Ay, duty mo rin si Jomar, sir, no? Uy, di off niya, pero naa si Lario. Bakante pa siya. Bida, Jomar, may request ni Madam Connie, sir. Maba? Uy, di off niya rin na Impoy, ay. Mau ba? Sir, mahimo, ngutana ko sa bahay, Jomar. Ako tong driver ni Bambay. Madam Connie ba? Ako to. Nakahinundon ko ni mo, bay. Nusay ato nga. Niyan man ka sa akong payag. Ay. Excuse me, ba? Gusto mo sa Madam Connie taon pa home service taon siya ba? Okay ba kuno mo home service bay? Okay ba kuno kana? Asa kadiyot siya bay ha? Kay malaki kong commander kung sugot ba siya. Day, Cheryl! Day! Nga naman. Ay, nada kayo bisita? Ay, hapon diha, ma'am. Si Impoy ang driver ni Connie. Ni asya day kay magpa-home service ang iyang amo. Musugot ka, day, Cheryl? Ma'am. Come here. So, sa akong kwarto, Chom. Nagpa-home service ko nimo kay gusto na kong masolo ta ka. Connie. Siya ba ya? May action ba lihay?
Pero manang, naikabanan ako. Daksa. Sige na. Start nag-massage na ako, Chom. Kibo, gusto sa Jomar yan. Marog yung kayo na. Pak. Ito na. Yay, galain na kung una. Hubo ko sa nandi. Ano sa madam? Migo na tiguang. Bahala na tiguang. Gilokat ka, Connie? Ambot pa, Chom. Basta imo nang ipadagan ng imong kamot sa akong kilid. Agilo ka, ay, Aka na, Chom. Ay. Hinayo lang ako, Connie, ha? Kini? Okay rin, eh? Pero Kini? mas okay kung maghubo pa ka, Chom. Connie? Sige na. Kita lang duhang ni asasod sa ang kwarto. Ugway CCTV cam, dali. Huwag kay kabalakan. Aun sa man, ako ang mapaibabaw. Kay mas feel na ako nga. Mapaibabaw ko, Chom. Ay, tayo pa, mabangon ko. Pahiter man, Dennis. Connie? Higda, Chom. Patong ko sa imong ibabaw, ha? Kamausa ko mamasahe ini, Chom. Ay, dali ang miparog, Ay, kanyang ganahan. Dili kay kinilay akong master. May put kay kong muscle control, Chom. Gusto ka? Ha? Kung makatilaw ka sa akong muscle control. Nakalimtan na nimong imong asawa. Ikaw di ay si Connie? Uwa din ni si Jomar, ma'am. Nahibaw ko. Doon ako ihatag ni mo, Cheryl. Dawat? Kwarta? 100K ang sod ni anang envelope. Imo na ka na, og ako na ang imong bana. Si Jomar. Di na ko ibalik yung akong bana, Connie. Oh, really? Kuwang pa ba ang 100K? Ako nang punan. Di ka maka-afford sa akong bana. Oh, come on, Cheryl. Practical na lang. Mas importante ni mo ang kwarta kaysa sa imong bana, dili pa? Sulti na lang goods tinuod. Connie? Niya kasabay? Jomar, papahawaan ang tiguwa nga karon gidayon. O kuhaa imong kwarta, Connie, kay wa may magkinahanglan, anak. Connie? Sa kini? Gusto kong maako ka, Jomar. Bugti ni anang 100K. Pasaliw ako, Connie. Mahal na ko ang akong asawa. Ug mahimo ba? Ayaw guba nga mo panagdiayon. Malipayon kami. Wa mi magkinahanglan og daghang kwarta. Oh, Jomar. Jomar, nasakit ang akong tiyan. Jomar! Dugo! Dato na sa ospital, Cheryl! Salamat na lang kay normal rang akong pagpanganak. Nakadahay ko ni Jomar nga wasi magpada sa kwarta ni Connie. Not for sale ang akong bana kay love na mo ang usap-usap. Mao katumang sama ang kaagi ni Cheryl. Dinhining tulumanon. What's the style? Not for sale ang bana style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Dalit sa RMN Drama.